Duol kamong tanan nga naghago ug ang gibugatan ug papahulayon ko kamo. Kung sabay buti pasabot sa giingong duol kaniya. Ang tubag mao kini. Nga ayaw patughi ang imong kaugalingon. Pailalom sa iyang disiplina ug sunod kang Yeshua. Unsay kadagaya nimo nga nahimong babag sa pagduol kaniya, talikdi kana ug hatag sa walay iya aron makaangkon kag kadato sa gingharian. Tuguti siya nga magpuyo kanimo ug ikaw uban niya aron duna kay katagbawan. Ang tao daghan gayud nagkalain-laing problema at tubangon. Kini bahin sa kwarta, problema, relasyon o sa kaugalingon man, mga balatian ug uban pa. Maong niingon siya, muduol ta niya. Kay tudloan ta niya unsaon sa pag-atubang ni ining tanan